So guys, tomorrow pa may mga to sa tuwis-tuwis, no? So this is a throwback. So see you tomorrow. Naloka talaga. Bye! So hey guys, welcome for another vlog and padumi sa tiwis-tiwis guys, no? Nasa Inupakan, no? So dili lalim mo ang paglakaw guys, ninyo. And of course na ami tour guide pero naguna na gibiyaan nami. Layo na kayo siya. So tanawa guys ang clear water there guys. Very nice. I don't know if nakadungog mo na mo banha kayo ang tubig. Yes, banha kayo ang tubig. And careful kayo midinhi kay slippery kayo. Yeah, na chance nga ma-slide, no? And nagsubay mi sa tubig, no? Thankful kami ni Kuya nga nagkuha na mo ni nag-tour pa dong sa tiwis-tiwis, no? And ako nag-vlog jud ko guys, bahalag maghinahini ato ang amuan ko ano. Taga nga to nagsiyaw na ang amuan ko an tour guide. So join us guys sa pag-travel na mo pa doon dito, no? Nag-uol si Kuya guys, kaya hapon na kayo daw. From someone nga na naman din eh. Padayan lang gihapon guys. And na namin din sa mga dagkong bato. Ooh, nice sky there guys, look. Wow. Nice. Nagko kayo mga kwander guys. Nindot kayo kitaon daga agad. Like, super nice. Look guys. We finally made it! And I'm here guys, and look, it's the rock formation everywhere. Yep. Tiwis guys, no? I don't know if makadungog hapon man ako. So banha kayo ang tubig guys. So muna dili ang tiwis guys. No, dili muna siya ang waterfall. Dili nice ang waterfall. Okay. Nice kasi ang formation there guys, no? So ang among tour guide gibiyaan nami. Kuno sa unahan, taga mo tour guide ay. Mana mo tour guide, oh? Gwapo kay mo tour guide, oh? Oh, mana mo tour guide guys. Nga na mo tour guide, butan nga kuya. So mga tapos sa unahan, no? Kana pa ko ni masindot dito. So di may magdugay kaya hapon-hapon na pod. Kay late kami nakaani. So tara, let's explore guys. Let's go. Layo pa di ay nga to sa unahan. Layo pa. Yeah. Tungod. Wow. Oh guys. Oh, it takes time to take pictures guys para memorable ang pag-anhi ba bisag layo kaayo. Tumasok ko singot. Dago kayo singot guys. Oh yeah, so na namin dito sa kaliguanan guys. Oh yes. Woo. Let's go.
So guys, nangabot na mi guys sa hinduton nga part guys, is asa maligo guys. So look, very nice, very blue guys. Nice kayo diri and woo, worth it kayo ang pagganina mo guys. Very nice kayo. Woo. Sakit niya ko hawak. So sila kuya guys, si kuya. Ang nag-tour guide na mo, si kuya. Dito, buton ka si kuya guys. So shoutout ko sa tanod sa Kanangay, Inupakan. Very hospitable and very helpful. Kaya og wala sila nag-tour sa amo diri dili mi ka Tibaw sa padulong. So shout out, kudos barangay Kanangay, no? Thank you very much. So karon guys is mga ligo ta. Let's go. So guys, nako diri sa water guys, tugnaw kaayo. So si kuya nga to, gabi kasi aw. Gitugnaw siya nga to. Nagpanodaanan si kuya guys. So mo ni there guys, ang tourist no. Ming baktas may mga pila ka. Wow, so cold. Pila ka kilometer, mga I don't know, mga 2 or 3 tingali. Nagsubay lang mi sa tubig, no. And karon is nabot na sa destination sa Kaliguanan. So if nganhi mo guys, is mayad mo reach out mo og mga kauban, no, or like mga taga-lugar. So guys, human mi ambak-ambak day guys. So thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. And listen to me.